Oy, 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 oy. Lab! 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 Kabukat pa na magnaong. Lab, nga nilot yung panahon. Dili nga bukat. Kagmusam ka ganina naman ka sa balay. Saan problema ni mo? Lagot ko eh. Ano man, sige lagutan. Sige lagot-lagot. Sa kwarto, lagot ka. Sa magkuanta, maglagot. Kita na lagi. Alam nga, di ka maglagot. Muat to ka og mall. Sudlogon ta, magsulod tag pink, sudlogon ta. Magpula po ta, sudlogon po ta. Mag-green po ta, sudlogon po ta. Mag-blue po ta, sudlogon po ta. Katakyaw po na ko. Ah, balik ko pink, linig ka. Na akong pula, BBM. Oo. Na akong magkuanta mo. Green ko na ko, Sara ko na ko. Ay, di mo ang problemahan ni mo eh. Kung saan na, di kunuris, di ay na, di butan, di tas sulubong di ay. Ano si Yoyo, ano si bukul-bulan na bingkang nga liki o. Pareha sa imong liki po do na. Napoy ngoyong kay gibuan naman gibutangan naman ni Gon. Ano si Gon nga ikaw na lang na. Di, baka makasapot yun, maayo yun. Ayun sa Kita mo po, kabalo naman na sila. Kita may right man sa mo pili. Pero dili isulti-sulti. ayaw gud sige ka nang kuan sa sapot. Sunda ko gud. Inani kong naong dili ni angay mo sapot kay humbati ngaong samot. Di ko angay mo sapot kay kanina. Ay nana mo linggawas ko last time. Basta nagahilo ko sulugon magani ko gani. Unsam ko na. Tayat ay kuan. Sulugon ko nila nga kuan. Labo ko Mauna. na sapot ko po. Libog na lang ko sa kusulubong ni noon. Dili, dali naman kayo problemaha kaning kay hapit na mo kay election dun mga tao grabe kay die hard kasi ng mga politiko. Hindi ko kanang sudlog-sudlogon ko kay wa pa man sila kabalo unsa Di ireklamo ta na sa kumilik da tana akong plano ana. Atong kuan, akong plano ana. Butuhan tanan. Pwede din butuhan tanan mo pili ra sa kabungtong ko. Oh, pero mahay, tanan jud chika na to tanan ganang kuan di ba sa kasikulan man na sa kuan no? Mm. Oh, atong butuhan tanan para way magmahay. Kabalo ka, sa tiyan ka tinuod. Kanagong pagdagan god, mura ra siya nanguyab. Pasaligan ra ka. Nagnauyab na. Tinawa na. Butuhan. Bangko ka ikaon na lang na kay para mahuman na. Muna ako dili ko ganang sudlog-sudlogon ka wala sila kabalo og kinsa di ako umutuan. Ana kay ko kani butuhi kay tanan sa magay problema eh. Di ba pwede butuhan tanan? Ba pwede na ireklamo tis kumilik butuhan tanan. Tama ka. Good side. Hey, the best. Maya ako si... Oh, di ba? Galing. Hoy, nag-ocho-ocho. Pagbata talaga, energetic pa eh. Oh. Kayang-kayang lumuhod eh. Okay, papasa ni Kuya Vicky de Deos. What's up mga pare? Si Vicky sa Qatar. And this is Intigan! Salamat sa mga solid supporters sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan labi na sa mga OFW sa mga Bisaya po dyan nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Yes, mga pare, gusto na ko magpasalamat og salamat kayo! Salamat kayo. Sa mga Sa gamay akong asawa putot siya pero salamat sa dako. Ikaw na pistorya. salamat kayo sa mga solid supporters sa mga tapa ni Intigan ug Vicky Sukatan sa mga OFW. Thank you so Thank much! you so much. Dagay ka salamat sa suporta ay kalimot sa pag-like Impigor ug And Vicky Sukatan! Wala mag-follow na mo. Follow na o sa mga mag-follow na mo. Dagay ka salamat. Og salamat! Oh God, baway kayo tanan. Bye mga pare! Have a nice weekend! Happy Saturday.